Hi guys, nami karon sa kuan guys merkado. Ari guys kaya ang hading relo na putod. Paadyo ba kay sayang tinatag ra ba ng relo ha? Kuan ba? Nay balyo kay tinatag. Among ipakandari among ipakandari. Suot na nagbalik. May paadyo kay taas na pagbalyo ng riluha kay hinatag. Remembrance sa naghatag gani sayang kaadyo. Hindi na suoto. Hindi nami guys, marami mong tuyo dari. Paadyo ka na nayahang kuan. Ay nagpaadyo nagpadugtong sa ka na nayahang rilo. Nagpalit sa biskwit ni mama. Nami dari agi sa kuan kay si babaong. Oh, katangkungan. Mga tangkong. Ano sa lugaran ni Dani? Labi man Dani agihan kay Bugnaw man. Daghang kahoy ba? Sugatanan ang sa ng baktay ni. Naidahang mangga, daghang nakadjuk bunga. Lusot kali kay apir balod man kani diri nagalimot ko kay pangalan ni. Daghang kadjuk mga mangga ba? Itong dia masugatan dai ramuta. Ani agihan kay Bugnaw basta na daghang mga kahoy no. Sugatanan gini, material na binali ako. Kani pala ito. Tiriuman. Yo tagbay o makan raw. Simple ra kaadyo. Sliding window pa. Highway na na daw na ano. Highway. Na highway na guys. Kaya ito iskina sa ubong kaya naman lindag manok litson manok. Bago to sa. Bago. Nami sa highway. Nami sabay. Buk namin. Pangit. Kamusta na pangit? Hoy pangit, kamusta ka diha? Init? Init ka jo pangit? Hi guys, namiss bye guys, nakauli namin. Marabing inita sa gawas. Ang saging din, nalata na. Ay ka nang nasubraan nas ka na nai, hinog ba? Yan, nasubraan na siya ka na nai. Kahinog dyan, gidangaga ni gahapon. Aslum na, sobras ka hinog. Ang buhatan dami, haliway-wain. Kay sayang mong pud ni. Pwede pa man ni siya lutuon ni wahiwaon ni mo na laman ikuan banana chip. Karon ni siya tamisa. Tamisa siya kaadyo guys. Ano pwede din na? Yan ni pwede dengagon kay ko na siya sa sobrang kahinog ba asdom na. Ato na laman na himo chip, banana chip. Kaya gato pa ni himo uno kanang naikik sa sobrang ramang siya sa kahinog na asdom. Pwede pa man ni, sayang man ni gilabay. Gani. Ito. Pwede na naman ipalin dito kaya makapeto na ka. Hindi taman sayang pagkaon kay bisig mo ipagkaon. Pero mo na laman ni nabiling siya. Baka sipit. Kadadlaw ko magkuhan ba? Doon nga may pirminang kanon. Kita mo sa lawas? Ang lawas. Maligan ko ingani sa una. Mamin tinoon guys, mamin lamin tino. Maligyan sa kulahan. Inani hilaw. Hilaw ko siya nga saging, natubitong saging ng ipang buktok. Oo. Hindi naman kumakaon kay buktok, malang ipang tagtag. Gayon. Ang di banana chip?
Basta hindi pang ripak-ripak, ang ibaligtad ka pisong ripak. Talino din. Kuhan ko na ito, ripay. Talino din, Tinday. At least, nakasuway ka. Negosyo nga bang nag-eskwila? O diba, ano na ko pagpalit ng papel? Maligya, ganito balikot sa kanang latik. Dagana rin luto man. Hinok ni kay wala buti ka suka lang kay tambi sa sadaan. Diabetes ta. Pakistihon pa man eh. Ay dugay din na di ay. Di bang banana chip crispy? Crispy pa man eh. Kasi di mo gusto pa ituon ka? Ito mo bro. Grabe ini ka ba? Init ba gayod? Di brown ha? Oo, sa mugay ang nila. Marami teknik, ano may masayang ba? Kaya natin ni ilabay, mararapot ang naglabay korta. Hindi na ba daw ning kuwan? Panit, magamit ko na ni. Ito man. Iwa-iwaon dyan, ibis-bis ako ng kanin. Okay, sa mga giloto. So, galing talaga ni Nani. Hindi butang oh. Kalirang buslot. Di na niya kamadyan kay Ayaw na. Damis tayo. parang niya katamis. Dali arabi. Dali ram debe. Pwede na na be. Ang tsara pa Christian. Sa Kayo. Ko, ginoo. may ganin nga mong kusina kay Doy Silimpan. Nagan kayo silikpan kayo para dinit ba? Isa! Naigamay kayo diri para mangugas og plato. Pag magkaon, dako-dako. Kini with ako agtang. Kaya na guys, nagatong kuhan guys. Saan? Lahat paniktamot. Pagkamot niya kasi sa init na bro. Nalisisisip na. Mag-unang haon. Pilit lagi sa bisag uli asukal. Para siyang katamis, mura siyang mura siyang kasukalan sa mga sukali. Tamis to kasi nga guys. Shout out niya ng Christina. Sila man yung ng Christina. Nakapitagin niya. Sige, ito dito. Diba? Kami no? Gamay na siya. Wala siya sukal ba tamis sa sadaan. Pwede na inani ba? Inani lang ba? Ay nag-crispy happy kayo. Nagiging pa man niya siya. Inani lang ba? Init. Hindi na, wala na siya pagtawag. Piniritong saging. Okay, kiro. Hindi pa niya mo ipa-crispy. Ano ba kayo mabili na ni? Nagisinda ng magkaon? Wala nang ginagaling guys. Ako magsugahan mag-diha. Di may mabugnaw na. Huwag na ako, ba't yung init yung araw-kaon? Sunda nagkahurot. Awag ko ng gihaon guys, hurot na, wala yung sulod. Lamig man. Kami ito. Lamig man sila. Ang kurang ka ba? Wala na. Hindi pa rin kakandari. Yabhab na.
Ano trip? Trip kaon. Apa mo to? Wag yung matigo man eh. Sige naman ikaon. Sa plato ray butang kay magaling bugnaw. Ano plato? Dili ko ni tissue. Dali ra. Hindi na mabugnaw. Mandali mabugnaw. Sapay. Ganom nagkaon. Wala na. Kari may ngap-ngatan tambos ini. Kantapan gising kamas. Hindi na makatingog tungkol sa kalami. Ini isa gikaon. Muna na po kag mayo ha. Sabay mo kay Surya. Buong bigla. Ay tayo. Ini rin tayo nabuhan ko nung. Ano ka na si Surya? Hindi kay Surya. Wala na ko'y kakampi diri ha. Bantay bitaw kay Surya. Ako nang di mo na bantay maitok ha. Bawas-bawas na ba yan eh. No. Mugir. Tawag. Tawag na. Ano ang pimpal? Yo. Hello eh. Oh, wala ko. Ano din mo bet? Lagi ni. Dito sila sa sabi na. Nakatang na. Sayang manilabay. Hindi pa bilaw ba eh? Labay. Manipito. Banana chip. Ang sanak. Oh. Oh. Ay, tibiya ko na siya dito nga. Aboy, di na ako patungkol dito na. Ha? Ay, tibiya ko na kuma. Ayaw. Ah. Klawe. Ayaw. Ayaw kong bagay ito. Ayo. Tilaw na ka? Di ka mo kaon? Hindi na. Nalamang mama. Ilunod na tanan be. Pagsama-sama lang tanan ba? Likod na karon luto. Para sabay-sabay maluto. Okay na dako mo ang kaha. Gamay ra nimo ang kaha. Pilit-pilit no. Ano ba pangiti mo guys? Wala na siya sukal. Sa kuwan na siya. Sa iyarang kuwan tamis. Katamis ba? Tamis kayo? Wala na kadyo krispiha kay ron mga kais mama. Tamis kayo guys. Bisa kuliah sukal. Puti pa malagi na. Dili kadyo krispihon kay makadot si mama. So ito pagkaluto na sige ng gyukay. Ito dari ka sige makadot bangaw. Hindi ko nagbangaan. Ang ganang to ni Siad kuan. Kanang banana girl. O, daghan na. Basta din mo kanon, muraghan siya. Pag mo kanon, mahurot man. So, kailan may pare sa nabay. Alam ni pare sa nagkuhan bay. Po. Uy, coffee, puno, soft drinks. Yung di na kami ng soft drinks. Ito may diyamin mo inom sa kunis may kasi mo suga. Yes. Ano ba nang hihingunit ka din. Kuhan ka na yung kug mo. High blood kayo. Hindi ma. High blood ron kay ha. Hindi lang kung mukatawa kayo na may blood kayo kung mukatawa kayo. Okay. Slay. Ayaw like ko. Uy. Ano na yun? Lugar. Papasok na nagod kay init ng luwag. Pagbaton kamuog respeto sa inyong isig katigulang. Isig katigulang na po ka. Bata nagsakit pagkagkuna. Nga na, bata rin ibatan ko na pwede mag-ikuwang tali.
Ate ko, ano? Ipaliwag ko sa tuna. Ang dahil tura. Idari, ikaw yung utang di ka guna. Duta. May mga bata rin. Bay. Awa guys, ang itsura niya guys magluto. Pinahanap po sa likod ng gawad. Ate Chir. Parang teacher. Class! Ay, masama. Magbutang ko kuan na na ko'y adlaw na dili ko mutingog. Hindi ko makatawa. Gusto ka maglim-lim. Maglim-lim para makasakit ang ngipon. Mura na yung oras na maglim-lim ka. Uy, lamay sa mabugnaw, di ba? Lamay sa mabugnaw. Dumay na lang may nabilin. Na kay saging na aslom. Na. Hindi mong ginangagapon. Ginsa ka ni mo pagdanga. Ginanas mo. Kini ba ka ng aslom, din ikaw ng mga aslom, mamurag ka ng mangga. Siguro mas na mag-giring na ka. Aslin na. Lami na, nabugnaw na. Nalami siya ni murag ni kaging sa pagkabugnaw na. Ano na ka ng bugnaw? Lami jud. Ni ko patintal kay dagan ako gikaon. Gistori-storyahan naman ni Dja. Urot na. Sumangin lang sa gisi-gisi. Diyan na urot na di ay. Murag paspas ang pagkaluto karon na. Ah. Murag na may katabang tigunit ba? Paspas dyan o kaning iwag o mutipas ni. Pagbantay ka ba si mutipas ni iwag? Dito ko talaga. Inita na ba ka adyo tama ng luwag? Oh. Tipas dyan yan. Adinisin mo ang agtan pa. Oy, luto na dali ara di ay. Dali ara di ay. Ang galing talaga. Isang bagsak na rin. Kanang ang galing ba? Ang galing. Galing. Nawa? Tanan di may muta nakapasok-pasok na ta. Wala man good. Wala manggod. Ano man, namuasik sa ang dagan nagmuntika. Mata dyan ka. Nagtanan di may mo siya naglingkod na si Jadian. Yung parang pagka din ang nilabot. Ang rating jipot. Dali. Dali kay putay. Hinanaw sili be. Pasok-pasok na tayo mo ang kalaki. Di ang bakbanon ba day hipos? Uy, klaro eh. Pasulo mata nga. Dos na naman ang kumpani. Wala man good. Dalian mo nakalihay. Wala man na oh. Hindi na nangunguan. Nakalisik sa mantika. Kasi siya nilingkod na diyan. Yung parang pagkasig na nilabot. Tawa na ako. Buang po ng kuha ng lokso rin mo giyaha. Ano ka kasi itong nilabtan? Ang gibutang dito. Hang? Ano ba? Lokso Ano rin. naman, ano naman, na disgrasya na kay bisag. Ano, di magpusi. Kasabujabo na, mga tuyon, kasabujabo na. Uy, kaya na kaya boto no? Ako yung busigilan no? Kato kanina ako. Ito yung ako busigilan kasi. Ako lagi busigilan sa tanan. Ito mo dahil. Ha? Huwag ka mag-ibidibi. Di ko ito mag-disgrasya. Tanawa ron, madaling ko ka din, nakalit dito ka ron. Pag nagsaburing kawali ning padong garis at ang lawas, Huwag ko na mag-ibidibid. ang say ma, inatnan. Ibidibid ay. Biling ko na diya. Hindi ko dari. Ah, merinda naman. Luto naman ako. Ha? Mana may nabugnaw. Nanabugnaw? Hapit yung barisigara sa Jejin guys. Tuwa na ako. Kiat kay ko. Kiat lang naong na ako da. Nawa. Lagsik ng mantika.